handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aljon. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Tears in Heaven. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagtasingan nga Aljon. Ha? Mag-propose ka kanila? O bay, Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. salamat bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw o pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljon. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi nga trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang ko nga hatagan kag buwak. Di masagod kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Ano niluhod ka? babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhian ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes, syempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaada ko. Di ka gid magmahay. I love you. I love you too. Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gid ma. Murag lisod man mo mabdos Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kung wa mo'y liwat, no? Pero di gapon may muhunong ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh ma. Negative. Mau ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya na to. Gikapoy naman kong paabot. Tansawan man na ito pagtawag mo sa kapamilya, anak o watay anak. Day, ayaw ko pagsulti anak. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na di mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan yun gihapon ta bisag mga daptag bata. O dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, dong. Grabe na magugukadali. Mauna ko na ako nga mag-PT. Og niya, positive yun. Yes! Salamat Ginoo. Salamat taon Ginoo.
dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gyud ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa ginawa ni. Nga hatagan mo niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na yun. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day? Awa, gwapa yung guys, Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma, ma-amaze kay kus banding aring amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod bing Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papas girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw gi-spoiled og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Kalasama na. Kay masin madaog, madarag under time na ko ba? O baka mulib na lang yun ko. Uy. Ako maning igsuon. Hello? Ay, Oh, sa gagon, kuha na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakyanan pa daw sa resort sa atong paliguan niya. pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige day. Tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Leah. Hello? John! Hinday! Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, sorry sa kita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy. Sakit kayo hangtod karon ang nahitabos kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa og dili siya. Dinin na ko kutob og daghan kayong salamat. RMN. Mao kadto mga higalan kaagi ni Aljun nga taga Minglanilla, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibahatan nudo sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab mga higala ug mga sukin ti paminaw,
kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadus lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Zenaida, 42 anyos, minyo ug may 2 ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an karon. Ang tagiya ini maong akong iyaan nga dagang guwang nga mao'y nagpapuyo namo aning yutaa 20 ka tuig na ang nakalabay. Bago pa kong minyo atong higayuna, aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Niipon na day mo sa imong ugangan karon, Sinaida? Wala kitiya, uy, kay sa umo pa man may bahay. Uy, dili maayo sa magtiayon nga mangipon ka mo, uy, bisan pa nilang mamagpapa nimo. Mas maayo manggid na nga may kaugalingon mong bahay. Mamasab na akong plano, tiya. Kaso, wa pa lang may yuta nga katuguran sa mong bahay. Kay sa among agod, o sa among bahin ba, sa akong mama, puno naman gud sila dito, tiya. Kay ito, sabaya dito magbayang uban kong mga maguwa nga nga minyo na sad. Oh, kung maon na, diha mo sa akong yuta pagtukod og bahay ay. Sa akong bahin ba? Oh, tinuod ka, tiya? Oh, bakante man ang lutiha. Kay wa man ko maminyo. Og ni aman sad ko puyo sa ilang lola og lolo ninyo. Uy, sige, tiya. Ano, ako ingnon si Christy, ha? Nga anak na lang may magtukod og among bahay, ha? Sige, sige. Aron, makalain na mo og puyo. Ay, salamat, tiya. Dili ka ta papahuwaon diha kung makatukol na taubay? Okay ra mo na si tiya ko. O kisa may mo question kung anak ta diya puyo. Ngawa man na siya anak nga mangigiun niya nato. Ngagay papuyo tang tiya diya sa iyang bahin nga yuta. Aw, kung mao, maayo hinoon di eh. Sige, suwayan ako glo ng akong is-isis. Aron nga makatukod ta diha, bisag gamay lang, bisag payag lang. Mao ba? Maayo din yun. Maulagi pa. Pasalamat gid kong tiya sinda uy. Nga misugod siyang magtukod migbay siyang yuta. Pero mag-amping mas kiniiya ng inyong iyaan ha? Ha? Kaya nga naman day pa? Maubit kang wa na maminyo. Kasi ko kayo na. Istikta ba? Manggiloyon man na, pero ug maoy mabikil, halos kay kiniiya. Halos di maduulan. Si mamay nagsulti ni mo, anak? Ako mismo nahibawan. Ay kasi man unta to'y akong panguyaban, good. Hindi mas si mama ni mo. Sa? Mas gwapa man na siya kay ni mama ni mo. Pero pala yung pagkabantan ko sa patasan, nibalik kong panguyab ni mama ni mo eh. Papa, uy. Ibog di kang tiya sa una pa? Ada sa mga batanon pamiad to. Ay siya gani untang akong panguyaban. Ay buti pasabot. Wag ko kapanguyab. Ay pero ambot eh. Huwag kabantay ba na siya sa una nga. Naibog ko niya. Mas papa, ibog di siyang tiya. Pero sa una na to eh. Ay wag na ron eh. Si mama na ninyo. Mamanggani nga siya ang akong ipakaslan. Ay, kung mauna nga, sugot siyang magbay mo siyang yuta, sige. Tabangan ko si Chris nga makatukod magbay sa yuta sa imong iyan. Mutabang kong panday aron, di mo dakan sa gasto. Salamat pa. Magkabahay na yun niya, Missy Chris.
Ako'y kalibutan nga ingon anak baday ang istorya nila ni Papa ug Mama ug sa akong iyaan sa panahon sa ilang kabatanon. Apan, nagdako ming sayod nga may pagka-istrikta si tiya. Apan, matinabangon. Ug tuod man, nahuman gyud ang ipatukod namong bay. Ug wa rami nahimong problema sa among pagpuyo sa yuta sa akong iyaan. Paglabay sa pila ka tuig, may lain nga mihangyo nga mupuyo sa yuta sa akong iyaan. Ang usasab nako katiya. Unya, Sinaida, tiya? may bag-o na unya mong silingan sa akong yuta. Kay ang usa nako kaigsuon nga didto na unta nagpuyo sa Mindanao, kay didto siya naminyo, mupauli dinhi sa ato kay anhin na mo puyo. Si Tia Marcin ninyo ba? Iya manggong nabaligya ang iyang bahin dihang ni desisyon siya nga adto na mo puyo sa Mindanao. Unya kay dako-dako man ang akong yuta. Hapit 1,000 square meters man na. So masodra gyud mong duha diha. Ay, wala problema siya eh. Kana pa, may silingan na day mi. Oh, may silingan na dayon niya ta dinhi sa yuta si mong tiya. Mao yun. Wala siguro problema, uy. Kay iyaan sa bayan na nako. Luoy sa kayo. Kay dito na kuno na puyo unta sa Mindanao. Unya namatay naman day iyang bana. May desisyon nga, anhin na lang mo balik o puyo sa ato. Isuportahan na lang sab siyang mga anak, kay pulos naman sa mga minyo. Si tiya naman lay naa sa ila. Aw, way problema kung ano na siya puyo dinhi sa atong lugar. Kay niyaman din ang halos tanan ninyong mga pamilya. Niyaman din magpuyo. Mao gyud. Murag ni arami sa usa ka compound magpuyo ang among kaliwat sa side ni Mama. Sinayda! Kes! Oh. Kaaba mo diha! Si Papa man ron. Ay! Akong dungahon sa bintana eh. Kes! Pa! Pa, ngano pa oy? Ay, yasindan mo among gitabang! Kung na mo sa ospital! Ya, Ayaw paghilak. Kay buhi pa ko. Pero dako-dako lang ko gastuhan din sa ospital. Maong, iariya ko na ang akong yuta. buot mong ipasabuti ang ibaligya ni mo ang yuta. Ninyo ko ra ibaligya ang yuta, Sinaida. Kamu nga nagpuyo na sa akong yuta. Si Marce, gibayran ako. Pero, yao pa biya may kwarta. Sige lang, sige lang. Unya na lang kung may kwarta na unya mo. Salamat, tiya. Tiya, kumusta man ka? Ay, nena taon, tiya. Nakatigom na gyud may kwarta. Gitabangan sab mi sa mga igsoon ni Chris. Nilang mama sa dog papa. Ingon man sa akong mga igsoon. Makabayad na gyud mi nimo, tiya. Pasaylo ako, Sinaida. Ha? Pero, nabaligya ko na sa lain ang luna nga akong gipapuy-an ninyo. Mao nga pangita na lang mo og inyong kabalhinan, ha? Kay gamito naman kini sa nakapalit sa yuta. Unsa? Nahiubos kay ko sa akong iyaan. Kay mga 20 ka tuig na may kapin sa yuta sa akong iyaan. Og iya ming gipasalikan nga namo niya ibalikya ang among gitukuran sa among bahay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mga 20 ka tuig naming nagpuyo aning yuta sa akong iyaan. Madali-dali ba day mi niya o papahawa dinhi nga nakabahay na bayaon ta mi dinhi? Ikaduhang pangutana, ang akong iyaan mismo ang nagpapuyo namo dinhi. Mipasalig siya. Verbal lang nga, arin niya na mo ibaligya ang luna nga among gibayan. Og bayran lang kuno namo kung makakwarta na mi. Apan diyang may ikabayad na unta mi, wa na niya dawata o papahawaon na mi. Wa ba mi dag-anan, ani? Ikatulong pangutana, naabay balaod nga makapanalipod sa sama namong dugay ng nagpuyo sa usa ka luna? Kay mas una pa biya unta ming nagpuyo sa usa pa namo kaiyaan dinhi. Apan, una lang siya nakabayad,
Kay doon naman siya kwarta. Ikaapat o katapusan. Kung mapahawa na lang mi aron way kupot, pwede pa mi nga magpa-refund ni tiya sa gasto sa bay nga among gipatukod. O pwede pa nga siya pa ang among ingnon kung asa mi mo balhin, kay wa gyud may laing kapuy-an. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Zenaida. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, mga personal nga mga pangutana nato sa tuwang karelasyon, kapikas, crush, sa mga ning ghost nato, sa mga nagpasakit, nagpaasa, agoy, ang mga nibiya, saan na lang ni, ang mga nalimot sa ato ang mga kaagi, mga way batasan, ipadana inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw guys. Kay si Zenaida, gipadani sa kini ang akong suliran official writers page. 42 years old si Zenaida, minyo na duha ka anak, di na to isulti ang iyahang address, Yuta. Daghan kitag problema sa Yuta. Kabahin ni sa Yuta nga ilahang gipuy-an, no? Ang tag-iya dili sila. Ang tag-iya sa Yuta katong iyang dalagang guwang na tiya unya. Gipapuyo ni sila 20 tuig na ang nakalabay. Bago pa siyang naminyo atong higayuna, no? 20 years ago. Unya, nagka-problema na ni, karon kay naa na may mga mo sulod, no? Okay. Kay naabot na gani nga nahiubos siya sa iyahang iyaan, no? Kay nipasalig lagi ko no nga ibaligya ang ilang gitok ibaligya sa ilaha ang katong luna kung asa nagtukod sa balay. So una niyang pangutana, 20 years naming nagpuyo, no? Sa maong yuta sa iyang iyaan. Madali-dali ba di ay miniya o papahawa dinhi nga nakabalay na baya unta mi dinhi. Actually, dili sad gyud in anak ka dali. Pero, balik ta nga ang tag-iya sa yuta, maugyod ang naay labing dakong katungod pagdesider kung unsaon gyud pud niya paggamit, pagdispose ang kanang maong yuta. Pero, isip somebody nga gitolerate, gitugtan, no, pagpatukod, pagpuyo ana dinha, dili gyud pud ingon ana kadali. Ang sakto gyud unta ato nga kung ibaligya man ganina niya og lain, una gyud mo niyang pahibawon, padisideron kung willing ba mo palit ana, i-offer sa na niya ninyo, usa niya i-offer untag lain. Unya kay tol good faith man mo, now kung unsa po'y balor untaan ng yuta, unta, mabayran pud mo, no? Kay gitukod man na ninyo in good faith kung naapag yun may kasabutan ana samot na. Ikaduhang pangutana, iyaan mismo ko no ang iyang pagpapuyo ana dinha, nipasalig sila nga verbal lang anha niya, no, nga ibaligya ang luna nga ilahang gibalayan. Og bayran lang kuno sila kung makakwartan. Bayran lang kuno siya kung makakwartan na kuno sila. Pero karong naa na sila ikabayad, wa na dawata papahawaon. Wa ba may daganan ani? Wa man gud mo'y kasulatan. Mo lagi ni kapilan rin ko magsigig ingon and remind everybody nga yuta, labo nagyuta, kontrata, kasabutan, nag-involve og kwarta, katigayunan, mas mayud ning kanang naay kasulatan lagi kay usahay ba maamnesya man, malimot man, mulimod man, deny naman ang show unsaon man ni nato, no? Pero like I said, without any written agreement, angay gud unta nga i-offer to sa inyo ha una kay naa man gud mo din ha, and you are tolerated. Ikatulong pangutana, naabay balaod nga makapanalipod sa sama namong dugay na nagpuyo sa usa ka luna, kay mas una pa baya unta mi nga nagpuyo sa usapan nako kaiyaan dinhi. Apan una lang siyang nakabayad. Kay duna siya'y kwarta. So, well, it's a tough climb. Kay like I said, ang tag-iyag yun mo na ay
right or final say ani, pero mas maayo siguro, no? Zenaida, di man ta makibag sa address nimo, but pwede ka makaduol og abogado to show pila na yung nagasto ninyo sa yuta, kay di man pud mo basta-basta pud mapapahawa. In the first place, you are not a builder in bad faith. You are a builder in good faith anang yutaa, kay gitugutan man mo and you were tolerated to live there and to put your property there. So kung ibaligya man gani na siguro dapat bayran pud mus balay nga inyong gipatukod. Ikaw pa, ug katapusang pangutana, kung mapapahawa, kung mupahawa na lang mi aron way gubot, pwede ba mi magpa-refund nitiya sa gasto sa balay nga among gipatukod, ug pwede ba siya pa ang among ingnon kung asa mi mo balhin kay wala gyud mi laing kapuy-an. Of course, it's something na pwede ra gyud masturyaan in order to buy peace within the family, and I will really suggest that, no? And like I said kaganina, mahimo man gyud pod kay di man mo basta-basta mapapahawa, pwede gyud nga bayran mo nilang niya sa nagasto ninyo sa inyuhang balay anang yutaa. Pwede gyud or kanang balhin lang baron mo pika gamay luna, isbog-isbog, sibog-sibog la gamay or unsa ba. Kay tarong baya pod mo kasabot lisod lagi ni oy basta wala lagi kasulatan ba ma-amnesia muni ako ang problema. Muna katong mga naminaw na turon ha, mga sukintig paminaw, ayaw gid mong kumpiyansa anang surya-sturyag mga pasalig lang. Isuwat lang yun nagpapil, ha? Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Daghang salamat o maayong adlaw.